Kumusta ka mong tanan? Maayong adlaw kaninyong tanan. Nagapasalamat lang kog dako sa inyong pag-ampo sa akong asawa. Mituo kita og misalig nga ang Ginoo adunay plano sa usag-usa sa atong kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pag-ampo, nakahatag kaniya og strength, encouragement. Daghang salamat kaayo. Daghang salamat usab sa uban nga miingon nga happy birthday. Wish me happy birthday. Daghang salamat. Nahinumduman ako kung pila na akong edad. So, daghang salamat sa tanan sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang Ginoo nga mao'y magauban kanato karon. Kay wala kitay mahimo kung ang Dios dili magapanalangin kanato. So atong ihatag ang tanan. Magampo kita. Amahan namo nga langit nun. Daghang salamat nga imong gihatag ang imong bugtong anak aron nga kami adunay kinabuhi nga walay katapusan, aron nga kami mapasaylo sa among mga sala. Hinaut pa o Dios nga ang among pagtuo nga na kanimo kinasing-kasing. Tudloa kami Ginoo unsaon sa pag-alagad kanimo nga dili pakitang tao lamang kundili sa kinising-kasing gayod. Hinaut pa nga ang Espiritu Santo mao'y magatultol kanamo karon, maga-guide, magagiya kanamo karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Karon ana-anak kita sa gitudlo ni Hesus. Sa dinha siya dito siya sa bungtod, mao na Teaching on the Mount. Kita magsugod sa kapitulo 6 karon. So na ako'y notes, na ako'y dire ang akong tablet na sa akong atubangan. So dinhi atong makita nga kini gisulat ni Mateo usa ka sa paglantaw sa mga tao sa unang panahon nga siya makasasala kay siya kolektador sa buhis kawatan pa apan nakita ni Jesus ang iyang kasing-kasing. So giimbita siya nga maoy sumusunod og si Mateo usab sa iyang nadungog nakita sa mga teaching ni Jesus iyang gisulat dictated by gipanalanginan sa Espiritu Santo. So magsugod na kita sa kapitulo 6. O kining tanan ang dako ani nga principle nga gitulo ni Jesus kanato mao nga kinasing-kasing gayud ang tanan nga atong himuon gikan sa kasing-kasing. Dili nga pakitang tao. Kundili mialagad kita sa Ginoo aron nga ang Ginoo ang masunod. Ang Ginoo, God will be praised. Siya ang daigon, dili kita. So ang mao ni dako kaayong principle nga atong tan-awon karon. Pero in a nutshell, so mao na siya nga dili kita hipokrito. So sugdan na nato ang atong pagtuon. Kapitulo 6 sa sinulat ni Mateo. Ang New Testament na ang pinakauna, Matthew, Mark, Luke, John. So nakita sa Mateo, Kapitulo 6, basahon nato. Mingon si Mateo, mingon si Jesus, mao ni gitudlo ni Jesus kanato, nga recorded ni Matthew 2,000 years ago. Mingon si Jesus, matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat kung ingno ninyo ni ana dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga ato sa langit. So nining bersikulo 1 adunay mga pulong nga atong tan-awon. Miingon si Jesus matnguni, usahay ang akong ginikanan sa una, moingon magmatngon ka. Magmatngon kung unsay among gisulti nimo.
So bisag wala na sila akong ginikanan, tigulang nako, ako gihapon mahinumduman nga moingon sila, magmatngon ka sa akong gisulti nimo. So importante ng pulong magmatngon. Pero ang misulti karon dili ang akong amahan, dili inyong amahan, kundi ang si Jesus nga gabuhat sa langit. Si Jesus nga atong Ginoo miingon magmatngon. So tan-aw na to ni iyang gisulti, magmatngon gyud kita. Nga unsa may atong matngunan, nga dili ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingon ni ana, dili kamo makadabot og ganti gikan sa imong amahan. So, kung aduna kay gibuhat nga maayo, ayaw ipasundayag, ayaw og isulti sa uban ang maayo nimong buhat. Versikulo 2, busa kun mohatag kamog hinabang. So, hinabang, unsay gihatag hinabang. Sa kada eleksyon, daghang hinabang nga ihatag sa mga politiko. Unsa may gitulo ni Jesus may tungod sa tabang, may tungod sa hatag. Unsa may intensyon ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo, ngutana, unsa may intensyon nganong muhatag ka, nganong mutabang ka. Ang gusto sa atong Ginoo nga ang intensyon nato aron nga ang Ginoo maoy tan-aw nila. Ang Ginoo ang ilang daigon dili ang atong kaugalingon. So gikan gyud sa atong kasing-kasing ang kita motabang. Para atoa ba? Dili, para sa atong Ginoo. So atong makita usahay sa election sa akong giingon ninyo, usay ma-question nako ang tabang. Ang tabang ba nila tungod kay makakaon ang pobre, or aron nga ang imong votes, ang imong boto, imong ihatag? Mitabang sila tungod sa ilaha, dili kay tungod nimo. So mao na giingon ni Jesus, mag-amping ka kay sa unang panahon mao po nay nahitabo. Bisag 2000 na katuig karon, mao gyapon nay nahitabo nga ang tao ang gihimo sa mga tao, ang intensyon para lang sa ilang kaugalingon. Utro na akong versikulo 2, busa kon muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipaghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon, sulod sa sinagoga o sa kadalanan. Sa unang panahon sa nakita ni Jesus sa ilang society, sa mga relihiyoso doon, sa didto, sa sulod sa sinagoga, sa sulod sinambahan, sa simbahan, kini mga tawo na muampo og kusog aron nga makita lang madungog sa uban nga sila relihiyoso. Apan wala di si kasing-kasing. Mao na nakita ni Jesus. Posible ba karon mahitabo na nga sa atong pag-ampo nga daigon sa mga tao, ikaw dili ang Ginoo? Og miingon pa siya dito, sinugog sa mga kadalanan, sa mga dalan, kini mga tawhana sa unang panahon, mag-ampo sila aron nga makita sa mga tao, aron nga daigon sila. Wala na sa kasing-kasing, miingon si Jesus, tigpa ka aron ingnon. Hipokrito. Kunwari nga sila reliyoso, nga sila dol sa Ginoo, dili di ilang pag-ampo, dili di ay para sa Ginoo, kundi para sa ilang kaugalingon. So imagine, bisan sa naay akong nabasahan dina sa New York, sa ubang lugar, nga naay mga tawo nga musaka sa ilang kutsi, sa ilang sakinan, sa ilang mga taxi, ato sa atop mag-pray, mag-ampo sila 5 sa usa ka adlaw. Ipakita nila nga sila nag-ampo. Wala ko kahibalo kung gikan ba na sa kasing-kasing. Ang Ginoo lang nahibalo. Apan si Jesus nagtudlo kung unsaon nato pag-ampo.
Mingon sila, kining mga tawhana, nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. So nakita na ni Jesus ang kasing-kasing. Posible ba nga kita mag-ampo? Nga kusog ang atong pag-ampo, nga kita magsikat daygon sa Ginoo? Si Jesus mingon, apan sultihan ko kamo. Mingon sa pagmatngon kamo. Nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Unsa may ganti? Yung kanang pagdaig sa mga tao lang. Maulan to. Dinhi lang sa kalibutan. Dili ang Ginoo nagdaig kaniya. Versikulo 3, kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimo dili masayod niini. Sa in English moingon nga ang imong tuo nga kamot, ang imong wala dili makahibalo. So ayaw ipaghambog sa uban ang imong pagtabang. Verse 4, himuha kini sa tago og ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat muganti kanimo. So unsa may imong gustong muganti kining mga tawo karon nga gidayeg ka nga he is good ang atong amahan. Kay kining daygon kitang tanan magkasayop ani. Kitang tanan magkasala. Ako nagkasala ako niini nga daygon murag gusto nga daygon niya ako. Bisag ako nakita nagtudlo ko og basketball, nagtudlo ko og tennis. Daghang mga tawo nga sa basketball makakaput og bola, dili na maglantaw og kauban. Gusto na niya nga siya ang mudulagan og siya ang makashoot. Bisag bakante pa ang iyang kauban kay gusto siya nga musikat. Bisag ako sa tennis akong kay coach ako dire sa syudad namo og dugay na akong gatudlog tennis. Usahay na apoy moabot sa akong hunahuna nga magpahambog ko sa mga bata lang nga mantigo ko. Sayop na. Mao ginay kitang tanan naagi tay mga butang nga kita mukhang gusto nga kita daigon. Muna mo ampo gid ta nga ang atong tanang buhaton alang gyud sa Ginoo. Dinay akong nabasahan mga 500 years ago, usa ka sikat nga magtutudlo, usa ka sikat nga theologians, usa ka sikat nga maantigo sa Latin, maantigo sa Grego, hantud ron ang iyang gisulat, daghan pagyapong mituo, misalig, gitudlo sa mga Bible school. Kay balukasan namatay siya, sa wala pa siya namatay. Iyang giingnan nga, kung ilubong ko ninyo, ayaw butangag marker, ayaw butangag ngalan sa pantheon. Gusto kong walay mahibalo nga di na ako namatay, nga di na ako gilubong. Di niya gusto nga ang mga tao muduol dito nga mahinumduman siya. Nga naman, gusto niya nga ang iyang gihimo para sa Ginoo, para sa atong Ginoong Hesukristo. Gusto niya nga daigon si Jesus, dili siya. So, mao na naibang mga tao nga nakaibalo nga daigon ang Ginoo, dili sila. Versikulo 5. O kon mag-ampo ka. So, gatudlo na si Jesus nga mag-amping sa pag-ampo, mag-amping or magmatngon sa atong pag-ampo nga kini kasing-kasing ha, may sa magmatngon ta kay dili mayong si Jesus iyang gi-criticize ang mga hipokrito at that time. Verse 5, og kon mag-ampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaaron ingnon. See, adunay pulong hipokrito, siging ang paglantaw niso sa mga
relihiyoso nga mag-ampo nga wala sa kasing-kasing. Mingon siya hipokrito na wala sa kasing-kasing pero ipakita niya sa ubang mga tao nga siya kinasing-kasing gayud. So gigamit gyud niyang tigpakaron nun sa mga relihiyoso, sa mga Parisiyo, sa mga Sadusiyo, kadtong mga leaders nila, kadtong mga teachers of the law. So miingon siya, ayaw kamo pag-ampo, ayaw nimo buhata ang gihimo nila. Gusto silang mag-ampo nga magtindog sulod sa sinagoga. Wow, dito sa sinagoga, pwede ba mag-ampo ka maglingkod, pero sila mutindog, musyaget, aron nga mahibaw-an ang ilang pag-ampo. Mingon si Jesus, sulod sa sinagoga ug diha sa mga iskina, sa mga kadalanan. Kini ang mga relihiyoso sa panahon ni Jesus nga miingon siya tigpakaron ingnon. Bisag sa dalan mag-ampo sila aron makita sila sa mga tao. So naibaw-an ni Jesus nga kini sila gihimo nila aron nga makita sila sa mga tao. Mao nay description sa atong Ginoong Hesukristo nga kini sila tigpakaaron ingnon. Hypocrite, dili tunod, fake, scam. Mingon siya, sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. So nag-ampo ni sila nga makita sa mga tao. So posible di ay nga sa atong pagka-relihiyoso nga pakitang tao lang di ay. So mingi siya, mag-amping kita. Versikulo 7. Sa inyong pag-ampo, mingi siya, sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan. So, dili day ang kinadaghanan sa atong pag-ampo. Kinala may kahulugan. Mingi siya kadaghanan sa nadungog ni Jesus sa iyang panahon, walay kahulugan. It doesn't make any sense. Mingon siya, daghang mga pulong nga walay kahulugan sama sa, in comparison, gibuhat sa mga dili magtutuo, mga Gentile. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nila nga pag-ampo. So mao tong dili observation sa atong Ginoo. Nga katong dili mutuo, mga dili sumusunod sa Ginoo, at taas ang ilang pag-ampo. Murag ilang gibulahan ba, bulada ang Ginoo kay taas kayo, dunggon sa Ginoo ang ilang pag-ampo. Kinahanglan mag-amping kita sa atong pag-ampo. Dili da importante kung unsa kataas sa atong pag-ampo. Apan gikan ba na sa kasing-kasing. So walay problema kung taas ang imong pag-ampo. Ang problema kung gikan ba na sa kasing-kasing. Mingon siya sa versikulo 8, ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan na hibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. So guys, mag-amping kita sa atong pag-ampo. So mo rin gitudlo, kadaghanan nato, naibalo na sa iyang niining atong itudan karon, ma-memorize na bisag matulog pa ta, mahibalo na ta. Mao ni ang the Lord's Prayer. Amahan namo. So, versikulo 9. Mao na gitulo ni Jesus, busa ingna Hinuon niini ang pag-ampo. So, naibalo na kita nga ang pag-ampo kinasing-kasing, nga ang pag-ampo para sa Ginoo, nga ang Ginoo daigon. Mao na atong konteksto karon. So miingon siya, mao ni pattern sa pag-ampo. Mao ni template sa pag-ampo. Miingon siya, busa
Ingnahinon ini ang pagampo. Amahan namo nga anaa sa langit. Our Father, thou art in heaven. Nagsugod si Jesus pagtudlo kung to recognize kinsa maning atong ampuan. Dili ni tao, kundili ang Ginoo nga gabuhat sa kalibutan, nga naa sa langit siya nakakita kanato, kita naa sa ubos, ang Ginoo nakahibalo sa tanan kung kinsa kita. So atong gi-recognize dayon, wingin siya i-recognize, amahan namo, our Father, thou art in heaven. Our Father, ang among amahan namo. Bot ipasabot, aduna kay relasyon sa imong amahan. Usa ka makaampo, aduna kay relation sa imong amahan. Balaanon ang imong ngalan. As in English, hallowed be thy name. Ang hallowed be, mo na kinaraan nga in English nga wala na kayo gamito karon. Ang bot ipasabot nga balaanon ang ngalan. Hallowed be, balaanon ang ngalan niya. He is separate. He is powerful. Ato siyang daigon balaan ang iyang ngalan. Dili ordinaryo nga ngalan. Mingon siya balaan ni. Naa sa langit. Respetaan nato. Kinahanglan limpyo ang atong kasing-kasing sa kung mag-ampo kita. Mingon siya maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbot dinhi sa yuta sama sa gituman dinhi sa langit. Hallowed be thy name. Mingon siya, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Thy kingdom come. Unsang ibot ipasabot ni ini. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Thy kingdom come. Ang gingharian sa Ginoo muanhin na unta dinhi. Ang gingharian sa Ginoo, ang Kristyanismo, ang simbahan nagsugod sa Pentecost. Sa dihang pagsermon ni San Pedro, 500 ang mituo sa Ginoo o ang Espiritu Santo mikunsad kanila. Mao to'y pagsugod sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Ang gingharian usab magsugod usab sa atong kasing-kasing. Mo atong giampo nga hinaut pa unta nga ikaw ang among hari sa among kasing-kasing, nga apil ako sa imong gingharian. Og ang bot ipasabot usab gitudloan ni Jesus kita nga magampo kita nga ang gingharian niya muani na ang second coming, ang ikaduha niya na pagbalik na muani na unta ka Ginoo kay lisod na ang among kinabuhi. Ang mga tao dito sa Ukraine karon nga giatake, nga gipamatay sa mga Russian, gipamatay ni Putin. Mo na ilang pagampo, Ginoo balik na unta dinhi, lisod na kayong kinabuhi namo. Ang mga tao dito sa Sudan, sa Sudan nga naay gera sila tungod kay gutom sa power ang mga tao, ang mga leaders, daghang patay. Mga tao makaampo sila. Ang mga tao nga gasakit, na cancer, makaampo usab sila nga hinaut nga mubalik ka na dinhi tungod sa kalisod. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Ihatag ka namo ang pagkaon. Ihatag ang pagkaon. Naibalo ba mo nga sa mga nasyon nga maarang-arang pananglitan sa Canada, USA, dito sa European countries nga marang-arang jutay, wala na nalimtan na nila ang magpasalamat sa Ginoo, ang pagpangayo sa hinabang sa Ginoo. Nalimtan na nila nga ang kining tanan gikan sa Ginoo.
usay makain kita, mas maayo pa nga unta nga pobre nga walay makaon. Kay sige kitang makahinumdum sa Ginoo, sa kalisod atong mahinumduman. Pero sa mga nasyon nga wala maglisod, nalimtan nilang Ginoo. Bisag dinhi akong naobserbahan. Daghang mga tao nga dili mo tuo mosalig sa Ginoo. So ang Ginoo miingon nga ihatag kanamo ang pagkaon. Sa unang panahon usab, sa panahon ni Jesus, ang ekonomiya nila dili man maayo. Nagapaabot lang sila kung maayo ang harvest para makakaon sila supas. Adunay sila trigo. So gakinahanglan nga miingon si Jesus, miingon siya nga ang among gikinahanglan karong adlaw. Wala siya moingon nga sa sunod bulan hatagan mo kog kwarta daghang pagkaon, mingin siya kada adlaw gakinahanglan kita tabang sa Ginoo. Og miingon siya bersikulo 12, og pasayloa kami sa among mga sala. Forgive us for our sins as we forgive others. Ang uban miingon as we trespass against you, against others, help us to forgive the trespasses also. Trespasses, sala, sin. Ang dini sa Binisaya miingon, o pasayloa kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Guys, sayon ba ning ampuan ang gitudlo ni Jesus? Makapasaylo ba ka? Makaampo ba kita nga pasayloon unta katong mga tao nga masama, mga gi-criticize ka, mga nakasala kanimo, yung kang Ginoo pasayloa sila. Unsa may sayon ba na? Gi-insultuhan ka? Sayon ba nang gisulti ni Jesus nga pasayloon ang nakasala kanamo? Kapila man ta si San Pedro, ang unang pope, nangutana ni Jesus, kapila man nato pasayloon kanang mga tao nga mga masama. Ikapito ba? Kay bulagag unsay sulti ni Jesus? Pasayloon mo sila, sige, 70 times 70. Kadaghanan, pasayloon ginimo sila. Makaambo ba ka ani? Mga tao nga gikulata ka, muingon nga mayon kang pasayloa sila. Mga tao nakasala nimo. Ako nakasala ako suban, dagha po nakasala kanako. Importante nga makapasaylo kita. Unsa may mahitabo kung basihan nato ang atong pasaylo sa gisulti ni Jesus nga tungod kay napasaylo ka, makapasaylo usab ka. Unsa may mahitabo nga kung si Jesus dili makapasaylo kanato, daghang kitag sala kung dili kita mapasaylo. Ang basihan pa man nga dunggon ang atong pagampo kung kita nakapasaylo. Sa gitulo ni Jesus sa kapitulo 5, kung moadto ka sa simbahan, naa kayo sa katawo nga adunay dakong problema, nakaengkwentro ka. Biyai ayaw adto ng simbahan, alis dito, ayaw simba, makipaghusay usa ka, makapasaylo usa ka makasimba. Gusto sa Ginoo nga limpyo ang atong kasing-kasing kung muduol kita kaniya. Ang kadaghanan kanato mutuong mutuo apan dili gyud kini singkasing mutuo kita nga sige makapasaylo ako, apan himuon ba nato nang pagpasaylo? Ug unsa may giingon niya dinhi, pasayloa kami sa among mga sala, sa mga kami nagpasaylo nga nakasala kanamo.
So, importante gyud lisod kaayo. Apan kung wala ang Ginoo sa imong kasing-kasing, dili ka makapasaylo. Kung ikaw naa sa gingharian sa Ginoo, kining sugo ni Hesus nga pasayloon nimo, kaya nato. Dili tungod sa imong strength, dili tungod sa imong abilidad, kundi tungod sa pagmando sa atong Ginoong Hesukristo, makapasaylo kita. Nganong dili man kita makapasaylo? Unsa may mga reason siguro nga dili kita makapasaylo? Tingali wala kita motuo mura og wala tay humbleness. Wala kita motuo nga kita makasala. Kita makasala man ta. Apan kadaghanan nato dili motuo nga kita makasala. Kita gakinahanglan usab kita og pasaylo. Og ikaduhang reason usab nga kita dili makapasaylo, wala nato nasabti kung unsay gihimo ni Jesus didto sa Kalbaryo. Nganong nagpakamatay man siya, nganong miani man siya dinhi, nganong man ang pinalanggang anak sa amahan iya man gipadala dinhi for 33 years. Nganong man magbakasyon lang ba dinhi si Jesus? Dili, gilukat niya kita. Kay kita dili makalukat sa atong mga sala. Siya lang ang magsakripisyo. Ikaw ako dili. Mao na nga kung kita nasabtan nato nga kita di ay makasasala, nga kita gipasaylo sa atong Ginoong Hesukristo, makapasaylo kita. So, kinahanglan mahibaw-an nato na nga ang tinuod nga Kristiyanos mapainobsanon, mapasayloon, kay nabalo siya nga siya makasasala usab. O gusto nga kita mapasaylo sa Ginoo. O gusto kita nga madungog sa atong Ginoo ang atong pag-ampo kung makapasaylo kita. So sayang di ay kaayo nga daghan ang atong mga pag-ampo. Pero aduna pay problema ang atong kasing-kasing. Kanang unforgiveness, kanang dili makapasaylo. Kung naa kay mahal sa kinabuhi nga nag-ampo ka imong giampuan, apan wala ka nakapasaylo sa ubang mga tao, sayang ang imong pag-ampo. So, kinahanglan masabtan nato ni. Katong giingon dinhi magmatngon sa versikulo 1 mo balik kita. Ingon si Jesus, matnguni ang iyang gisulti. Magmatngon kita. Atong hinumduman, atong hatagan og importansya. It is really important. Kay critical kaayo ang atong sitwasyon sa atong kasing-kasing. Ang tan-awon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Nag-ampo ako nga unta dili makaingon ang Ginoo nga hipokrito. Tigpa kaaron ingnon. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Hinaut po nga imong usisahon, imong tan-awon ang mong kasing-kasing, ang tagsa-tagsa ng mong kasing-kasing. Aron nga kung adunay hipokrito sa sulod sa mong kasing-kasing, kini among mahibawan o kami mangayog pasaylo kanimo Lord. Tudloa kami nga usab kami makapasaylo sa among mga tawo nga critical namo, mga tawo nga nakasayop namo. Tudloa kami Ginoo. Tudloa kami nga ang kasing-kasing maputli sa tanan namong buhaton. Dili nga kami manghambog sa mga tao, kundi ikaw ang ilang daigon, Lord. Dili kami. Pasayloa kami sa among mga sala. Nagaampo sab kami sa mga BJMP karon. Di na sa sulod sa camp
nga ang imong kamot magauban kanila, Lord. Panalangin na sila. Daghang salamat sa ilang mga pag-ampo usab. Kining tanan akong gipasalamatan ug giampo sa ngalan ni Jesu Kristo nga among manluluwas. Amen.